Ugma atong sa ulugon ang Ascension Sunday, ang pagbalik ni Jesus ngadto sa langit diin siya nagagikan. Mga igsuon, dili lang kay si Jesus ang gikan sa amahan ug mobalik sa amahan, kita usab atong hinumduman nga diha sa basahon sa Henesis, sa pagbuhat sa Ginoo sa tawo, mikuha siya og lapok, giporma niya og tawo, iyang gihuypan ang buho sa ilong sa tawo sa makapabuhing ginhawa og nakabaton siya sa kinabuhi. Mao na mga igsuon, kita lawas og kalang. Ang atong lawas gikan sa yuta, pagkamatay nato ilubong kini balik sa yuta. Pero ang atong kalang kay ginhawa sa Dios, gikan sa Dios, mubalik kini ngadto sa Dios. Mabasa usab nato kini nga kamatuoran sa basahon sa Ecclesiastes. Nindot ni nga atong pamalandungan aron nga dili kita magdahom nga forever ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Sa lawom nga pagkaistorya, walay forever niining atong lawasnon nga kinabuhi. Natao ta, one day mamatay ta. Meaning, limited ang atong physical life. Mao na mga igsoon nga pasalamat ta sa Ginoo while we have life. Let us not take life for granted. Samtang napatay kinabuhi, let us spend time with our loved ones. Because one day, kung dili kita'y mauna, sila pod mawala na nining kalibutan na. Because everything material, everything physical is passing, lumalabay. Pero ang ngay batang maguol sa tawhanon natong kinaiya, maguol gyud ta kung mamatay ang atong mga suod kaayo sa kinabuhi. Pero gipainomduman kita nga adunay kinabuhi human sa lawasnon nga kamatayon. Our souls never die. It will go back to God. Just like Jesus went back to heaven, our souls created in the image and likeness of God will go back to God. Mauna, samtang napatay kinabuhi dinhi sa kalibutan, let us not just take care of our physical bodies, let us also take care of our souls. Mga igsoon, ang Espiritu sa Ginoo, buot gyud niya nga kanunay ta malinawon. When we forget that we are spirits having a physical body, when we forget that it is the Spirit of God who has given us life, when we forget that God is with us and in us, guiding us, living in us. Si San Pablo sa mga mihaging adlaw
nagingon niyadtong Miyerkules nga misa, in Him we move and live and have our being. Mga igsoon, kung in touch ta sa Espiritu sa Ginoo nga niya sa tong kinabuhi, dili gyud ta magpadala sa mga kapalaka, kahadlok nining kinabuhian. Because the first fruit of the Spirit is peace. Mao na pagkabanhaw ni Jesus. Sawa pa siya misaka balik sa langit, sawa pa siya namatay ug nabanhaw, iyang gitugon ang iyang mga apostoles, ayaw kamo kabalaka. Ako moadto sa langit ng Amahan, mag-andam kog dapit alang kaninyo. Sa atong pagpaday ng Santos nga misa, atong pangayon ang grasya sa Ginoo sa makanunayon nga pagpasalamat kaniya, makanunayon nga pagsimba kaniya, makanunayon sa pagpamalandong nga one of these days mawala na ta aning kinabuhian, balik ta ngadto sa langit uban sa atong langit ng Amahan ug sa atong mga minahal sa kinabuhi, kahigalaan nga miuna na kanato gikan nining kalibutan. Ug samtang naapata ning kalibutan na di ta magpasulabi sa kabalaka sa atong mga panginahanglan, daghan tag mga problema, niingon si Jesus, ayaw kamo kabalaka, pangayo may sig unsa ug ihatag kini sa Amahan diya sa ako ngalan. Pangayo o kamo paghahatagan, pangita o kamo makakaplag, panuktok o ang pultahan pag-ablihan kaninyo. Kung daghan tag mga concerns sa ning kinabuhiha, let us pray. At the same time, let us act. Lihok ta. Mangayo tagiya sa Ginoo, ron tultulan ta sa mga kasulbaran sa atong problema sa kinabuhi. Kung magtanom ta, nagitay anihon, no? Dili lang pwede nga sige tag pangayo, wala tay gibuhat. Let us plant good deeds and we shall reap life everlasting. Kung sa ato pong lawas magtanom ta, ngayon na COVID-19, para kung magtanom ta, naatay ma-harvest, makaon, maglig-on sa atong lawas samtang aniya pa kita sa kalibutan. Mga igsuon, kalinaw mao kini ang pagbuot sa Ginoo kanato, dili lang dito sa langit kundi dinhi sa yuta. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ginoo, langit ng Amahan, Ginoong Jesucristo, balaan nga Espiritu, tudloy kami na among paharion ang kalinaw sa among kasing-kasing, una-una, lawas o galang.